Usa sa atong mga gihandom karon ining atong pagsaulog sa Kwaresma mao gyud ang atong kaluwasan. Atong gibalik-balik paghandom ang atong kaluwasan. Nya unsa may nakaluwas nato? Ang kwarta o ang pag-antos? Tusga. Kinsa may nakaluwas nato? Ang dato o ang kabos? Ngano wa mamukibaw? Si Jesus dato dito. Kabos. Kinsa may nakaluwas nato? Ang mupatay o ang gipatay? Ang gipatay. Kinsa may nakaluwas nato? Kanang mga sikat o kanang mga sinalikway? Sinalikway. Gihubuan gud in taon. No? Nya apil sa Maria ato. Muna diri sa unang pagbasa, ang propeta nga tinuod nga manluluwas nga si Jeremias gisalikway. Mo nang nakaingon in taon siya, baslan ba daig dautan ang buhat nga maayo? Kita kusog ra ba kay tanang mo subay-subay? No? Ako nagtinarong gyud ko. Anong giingon ani man ko nimo? Oh, ana dayon. Karon uso na kaayo ang fake news. Mo nang daghan kay sila mga fake news. Unsa may gigamit? Sa una, kanang face to face nga istorya kaya pag gina natong himuag bakak. Kanang mga mangingilad ba? Ako hapit man ko. So kadaghan ko na ilad eh. Dihalan ka usa diha sa kulon kana bang inigkita. Kumusta man ka? Mama nimo ba kumusta man? Ay so si mama gud nimo gud si liyaban ako. Dili oy Baleriana man akong mama. Oh sus sinang Baleriana din ako. Ang angga bali man ay sus sinang bali man di ay. Nang relax kayo ba? Nagkita tas una. Wa kalimot ka ato man. Hangtod na relax na kog maayo. Hangtod na relax ana. Iya naman kong dadon ngadto sa unahan. May gani kay gitimbrihan ko daan sa ako mga uyuan kay taga bukid mami. Sa una mag-istorya man sila, nangailad sila, nga paglipot dito, gi-hold up day sila. Ang dadon ka ngadto sa kilid-kilid ba? Ana. Nako ay, ari lang ko diri. Si ko nagpaabot mo dito. Ay, ari lang ko diri, sunod na lang. Kaya nahon na ako, sa siyan kalit lang ni katawa-katawa na ako. Unya, wa man jud kaila, pero makuha ka atubangay pagani na. Labaw na gyud ron sa social media. Nga di na gyud atubangay. Ano bang himo man ganitag bakakan sa atong atubangan kana pa ba hinuong naa di social media nya madara sa dayon ta. Si Jeremias nakita ang iyang maayong buhat gipatay pagyod or giplanuhang patyon. Si Jesus mismo nagpakita gyud unsa ka maayo ang buhat. Ang mga bakol gipalakaw, ang mga buta nakakita, ang mga kadtong way gikaon, nakakaon, multiplication of bread, ang mga giyawaan, nawagtang ang yawa, ang mga patay, nibangon, naagi na silang atubangan, gipatay lang yapon. Ngano man, lahi man nga leader si Kristo, Jesus is a great leader or the greatest leader in the world. Gilubag gud niya ang mentalities mga tao sa kalibutan. Kinsa gud taong tawhana nga magpakamatay, magpamartir. Wa oy, pero si Kristo pagpakamatay niya daghanang nga martir, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, gauna na to mga santos diri Pilipinas, pulos martyrs. Ngano man, tanawag unsa siyang klasiha sa leader ha? Tanawag do na ba'y nakapasar sa atong mga politicians karon nga mo pasar aning pagka-leader ni Kristo. Ang atong mga politicians karon hapitan na nila ang butog naabay na lahi. Ang ila yung gipasalig mao ang nindot nga Pilipinas kung sila mao'y mulingkod. Sukad pa 1986 man tingali to katong una na kong pagbutar hangtod karon
Mao gid ni ang ilang tema, nindot nga Pilipinas. Pero karon nindot ba? Ha? Nindot? Kanang wa na kay agianan sa inyo, kay nagkinuralay na. Kanang iniguan og kusog ang atong karsada, mura nag-swimming pool. Nga kanang inig ka, kaning kuan, mga peak hours, usahay dili gani peak hours, hapit di buirog ang sakyanan. Kanang ang atong mga sapa karon hapit na wa nagilimpyo, kay pulos na naay mga hugaw sa hayop. Muna nindot nga Pilipinas. Kanang ang atong coral reefs, ang atong mga beaches nangaguba na. Kanang atong mga bungtod nangaupaw na, nangapahak na. Mao na nindot. Ala. Ug kining atong pinatyanay sa dungog nga hasta gani karon mga anak o ginikanan nag-away na tungod aning politika. Mga banag asawa nag-away, mga managsilingan, inigmata pa lang, lalis na, kinsay gisuportahan. Hasta mga tug ang asawa og bana, galalis lang yapon o kinsay ilang butaran. Mao na nindot. Nganong naingon ani man ta? Tungod kay lahi og gisangyaw ang mga leaders, apil naming mga leaders sa simbahan. Unsa may gisangyaw? Nindot nga kinabuhi. Pero si Kristo, pag-ingon Diyos inahan nila ni Santiago og ni Juan, kining duha nako ka anak ha, palingkura unya sa imong kilid sa imong trono, palingkura unya, inighari na nimo. Oy, niingon des Kristo, makaantos ba mo, makainom ba mo skupa nga akong imnan? Makapakamatay ba mo sa bunyag nga akong pagadawaton? Ang gipasalig ni Kristo mao ang pag-antos kuyog niya. Insay mo pagsigtan-aw ng trono, kay kanang trono nako dito sa langit, makabot ra na sa mga taong muantos ba ug magpakamatay sa pag-alagad sa iyang isig katao. Kamo gusto mo mulingkod dito trono sa langit? Gusto mo malangit? Gusto mo nindot kaayo nga kahimtang, kanang gitawag tog langit non nga kinabuhi, kanang portig yung lipaya, kanang sikat kay kastanan. Ingos Kristo, pag-antos og maayo. Gusto ka mahimong labaw sa tanan, ingon siya, kinahanglang maulipon ka sa tanan, kinsa man dinhi aning nanagan karon nga magpaulipon sa tanan. Kana bang mo'y atong pakuhaon anang na ang mga kargahonon, mo'y atong pakuhaon anang mga clog up sa mga lapok dias kanal. Kana bang sila mo'y atong sugo-sugoon ba? Na? Oy, musubay gani na silang traffic nga daan, magdamag kay sila anang mga tigwang-wang-wang-wang, mo counter flow, dili musubay sa traffic niyang mga kaigsuonan, kay special sila, VIP sila, muari sa pikas linya niya ang padaplinon ang mga taong dugay na kay nagantos idasok ngadto sa suok, taga-imig space, bisag wa na space, irog mo diyang tanan kay muagi ang inyong leader. Di magantos. Sila mo'y magsigig panindot anang ilang mga balay, ang ilang mga higdaanan, nindot kay nilang gikaon, nindot kay tanan, samtang ang nagsigig atiman sa ilang mga gibuhat, ang mga tao nga nagantos, naglakaw na lang, nagpadyak-padyak na lang. Liwat gyud kaayo aning nagwali. Kamo mo'y naghatag og pagkaon, kamo mo'y namalit og slot, ako sige lang dawat. Malangit ka ko ani dili? Aha? Malangit ko? Ambot lang. Pero unsa man siya akong gibuhat karon aron ko magantos, kay ang pagantos man day mo'y makapaadtos langit. Amo nang gibalik nako ang akong nakuliktang slot nganhi sa simbahan. Wa nako gisod sa akong bulsa, gani gihabwa nako kutob sa mahabwa sa akong bulsa
apil na ng akong bank account, ang akong credit cards, ang akong mga GCash na property na sa atong simbahan. Hanuman hadlo ko nga basin unya matintal ko kay maka-withdraw ra man gyud ko ana kana mga minilyon nga nahatag dinhi. 10 million gud to kapin ang atong nahatag sa kapilinya diha gud to sud hapit 99% ato diha sa akong account, maka-withdraw ko anytime. Kadako ato. Gahapon paghatag nako girimit naman nato ngadto sa Tres Pastorinhos Foundation Incorporation kay sila man ay nagdaa dito. Nga akong girimit gahapon mga 9.5 million to kapin. Pag hinatagay na mo chiki ingon dayon tong ilang treasurer simpula ra gyud pader no. Imo ra man yung gibit pero dako da kay ni katumanan sa atong kuan dito sa daghan ra ba kay tarog bayronon para aning atong consecration. Nako dada na diha. Nga nakaagisa ang ako mga kailang mga pari siya ngiga chiki man hatag na to pero akong katanaw na ingong sus gisud pa din ako sa bulsa makapatukod na kong balay yahay kayo bisag pila pa kabuk akong pangasawon pwede ginako tubuyon pero tintagbawa tingali nako pero kinahanglan tang mag-antos muna og tan-aw nato unsa may mahitabo sa mga taong kusog mo antos duna gyoy kaluwasan. Tingali makaingon ta ang sukdanan unsaon pagbutar og kandidato unsaon pagpili. Ang sukdanan kana gyung dunay nabuhat para kaayuhan sa katawhan. Nga makita dili ba fake news, dili ba makita ba kana bang dili ba picture lang, dili ba video lang, kanang makita yun. Nanglitan karon dinis atong simbahan, daghan man gyud kay ni donate ngan hinato, sobra naman ni mga 60 million ning atong nadawat nga para sa atong project. Makita ba ninyo dinhi? Kana og mamatay ko karon makakita gyud mo ani kani mga yuta nga atong gipang-acquire kay para mudako ning atong area niya kaning atong simbahan unsay nahitabo ang mga kinabuhi sa atong mga katawhan dinhi makita gina siya niya ang katusan kapilinya sobra naman na 43 million ang nahatag nga mga donation palit ninyo ang mga slot hasta in town ang mga buta mo palit na hasta ang mga kanini ang mga habal-habal driver tricycle driver mga labandira na malit na tanawa dito ang kapilinya nindot kaayo daghan kaayong ma-blessed inig adto kana bang naay makita inig verify kaysa inig verify nato mura lag sibuyas ba nga inig suta nato tanan wa ra gid ay unod ana dito magsiguan ang importante antos tanawa ka mo mga ginikanan nga kusog kay mo antos para sa inyong mga anak dili magsigyaw-yaw dili magsigig hari-hari tanawa ang batasan sa inyong anak. Di ba inikadako ana tahod gyud na ninyo maayo di hinoon 100% no pero 99% tahod gyud na ninyo magrespeto gyud na ninyo magsigi sa nagliwat ninyo ang mga batasan ana so kamong mga ginikanan nga di ka mao moantos siging yaw-yaw sigig yung latos sigig yung kulata siging balikas kay disiplinahon yung anak kay di jud kaantos nga magdagandagan ang anak magsyagit-syagit matug og taas kay sigig yung hapak tanawa ang batasan sa inyong mga anak ini kadako di ba antos gyud mo maayo suklan na mo ana kanang inyong batasan nga gihatag diha niya mao sa nang batasan na niya inyong maani tinao dili ay sa na lang ko ana ako sa among pamilya kadtos mama siging latos namo anhing mama og wapa lang gitos papa paminaw ko buangon sa kay koronoy lahi ang kog batasan lahi gaming batasan tungod atong siging latos sobra gud to 8 ka tuig na kong agwanta atong latos nga hapit katulos usa ka adlaw de pertig yung salbahisa unta nako may ganis papa gitagaan sa Ginoo og grasya tos papa si Bero kay nga naman mama ang angga ato bali man kay Valeriana nang bali niya si papa si Bero
Unsa may nahitabo? Si Papa magpalatos ni Mama ug latoson gyud para lang ang latos mga bali ngadto siyang lawas. Karon di na mo abot na mo balik kay kami diri hapit naman di na spilling ang hilak. Palatos Papa. Human ato hastas Mama nausab ang batasan. Mga 15 years old ko wa na latos, wa na yaw-yaw. Nanga usab ba? Nya tungod ato kaming tanan nangalagad og simbahan, antos lakaw ana. Ako perting antos lakaw na kaon anang naang luyag asin na lay sudan. Pero wa gyud bisan gamay nga kana bang kakapoy nga gibati. Ani gyud nakabarog gyud sa inyong atubangan. Bunga nis pag-antos akong amahan nga nitakod sad ngadto sa akong inahan nga nawa tong tuang batasan nga yawanon. So kining mga batasan rong yawanon sa kalibutan apil na ning nagubat na karong mga leader mawa ra gid ni kun kitang tanan mukat-on aning ingong Kristo imna ang kupa sa akong pag-antos. Sunda ko ninyo sa inyong pagpaubos, hilom trabaho lang. Kana bang ang mga tao inigsunod tan-aw hala naingon ani na ni. Hala naingon ani na ni. Kaysa mingon tao hala asa naman da ito. Di ba nindot man is una nganong nagusbat naman ni. Ari man ta mi manglabas sa sapa sa una nganong wa naman ni sapa. Ana ari man ta mi dinhi mamasol aning dapita daplins baybayon or daplins pantalan wa naman ni. Ana kay nangaguba na. Di ba? Mangita tang mga leaders nga kusog mo antos matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang sa atong tubag. Luwasa ako o Ginoo diha sa imong makanunayon nga gugma. Makanunayon nga gugma. Ang tao nga maghigugma kanunay antos gyud ka. Okay, kanunay ag higugma ng imong asawa. Bana. Di ba? Kanunaya gid ba kanang ayaw kasuko bisag unsa pay mahitabo ayaw gyud kasuko kay ang gugma di man ginamasuko sige gyud alagad ana antos gyud kanang asawahan na nya og higugmaon nimo ang tanang tao di ka magantos na apil ng kawatan nimong silingan apil ng siging libak nimo imo higugmaon ngay kana lingian na imong tupad be ingna mupasalig ka nga mahigugma ka nako kanunay ingna mupasalig ka nga higugmaon ko nimo kanunay magantos ka karon lang ingon ani og higugmaon gyud ta mo kanunay antos gyud pranang naay panginahanglan tagaan gyud ingon dinhi akong kanister nara ton treasurer wa na ra batay budget ani pader hatag lang ana wa gani baligya lang tag slot ug way mo palit pislat pero tanawa yan ninyo daghan na kayrong ganahan mo antos dinhi sa atong mga proyekto kani mahingang hagid ta ani kun mosunod lang kita sa pag-antos sa Ginoo ba mahingang hagid ta sa dakong kalipay nga mahibong ta mahurot ra dinhi natong palit nga ikahurot og palit igtan-aw nato sa atong palibot makaingon gid ta wa jud ko magdahom manindog ta